may buntag ni mo din na, Brad. Kang, masanay, dagang salamat wad. Daway sa bayan na doon. Ang ato ang higala na to diya sa Mayahay. Kang Berbina Aligarbes. Good morning, Mike Nakwa. Have a nice day. God bless. Salamat po, ma'am. May buntag sa imo din na. And to Divina Sorposa Garciano. Good morning. May buntag po, ma'am. To Kagawad Banlasan o Barangay Zone 3, gawas nung kabuntagon. Nga kabuntagon, Kagawad Mike Amping Kanunay. God bless. Dagang salamat and good morning sa mo din na Kagawad June Banlasan. Maria Zerep, good morning. Alright, here we go. Dinita sa to ang agenda karubog taga. Rondak Bayan. Makaabot ba to si Boy B? Makaabot ba to ron? Nil, natay kapi diyan, Nil. Wow! Okay. Naaba ka to si Boy B, magdala tog kuanon ba? Pandesal. Magpakuan daw si Mugis si Kondre. Boy Bastatas sa tuwang programa karon kay wa siya ka programa kaganina. Alright. Salamat di ay sa kuano. Mention ako ang kauban nato nga si biyahanan pod ang radyo sa pool sa pagimbita kanako kagahapon adlaw. Okay lang ang amo ang kuan dito. Okay man ang amo ang kulokabildo dito sa radyo sa pool. Yang sa tarak-tarak ni Boy Bastatas dito kay human sa interview nako siya may sunod niya gi-interview. Yung naman kog uli. Nasapul yun po ng tarak-tarak ni Boy Bastatas dito. Sapul ang atubangan, no? Dako na po kay damage to ba? Awa na, maninood. Tarunga po og guide po sa CEO nga si Angelo Camicon. Mudaganay og kagawad diya sa Barangay Aplaya. Wa na tarong og guide di sa radyo sa pool. Tarak-tarak ni Boy Bastatas sa pool, oy. Di ka masapol nga dako kay tama ang atubangan. Anyway, salamat kayo. Si Young Stevie, pa-shoutout daw from DJT Digos. May buntag sa inyo din na. And kang bro Ricardo Rosalita, may buntag sa imo din na, bro. Sinaligan ni Mayor Joseph Cagas, gihimo niyang supervisor sa pagpanghinlo sa tibuok natong Digo City Mega Public Market. Bro Ricardo Rosalita, mabuhay ka, bro. Rosel Alo, good morning. And to Lilibet Soliano, good morning po, may buntag. Big shout out night shift cleaners under ni Sir Carding Ricardo Rosalita. Ika ni Maria Zerep. Tiyaw mo na nagyuday pang gabi, no? Wa gyuday hunong ang pagpanglimpyo. Mo na walay pabor-pabor, walay jamming ni. Limpyo na gyud kay atong palingki. Di na nako isulti na nga, di na lang nako kun isulti ko nya layo ra kay sa una god. Anong kailangan pa man to? Ayaw na, di na ko moingon og layo ra kaayo sa una, di na ko musulti ana. Ha? Nakita ng katag, no? Nya ara limpyuhan na sa atong palingki. Period. Ana lang. Rondak Bayan. Morning, Jai Saison. Good morning. Kang Jana Unting. Morning ka, Mike. Musta naman ka? Musta po ang imo ang ate? Abroad niya ang ate. Ilag TikTok. No, mo man ay kalipay sa mga para pampawala sa homesick ba? TikTok. Awa na, maninood. Ang tagiya sa ETLC, nagtanaw sa ito karon si Ma'am Nax Renihani Nakwa Gurnes, ang tagiya sa ETLC.
Oy, nagtanaw po sa tuwa karon ang banggiita na to higala ha si Tonix Tonton Hineroso may budag di mo din ha. Brad. Salamat po no sa higayon niya naka-explicar ta dito sa katong ato ang piyesta ba sa San Antonio. Paka kayo ang sound system ni Brad Tonton ug ni Boss Pogi Umawan. Oy, idol kayo, no? Istorya nimo dito murag mugwapo ka gamay. No, tungod sa ilahang sound system lagubo kayo. Ha? Diha mo nindot magpa mo kuan, mo rinta og kanang namoy magagbay o madagko man nya event. Ay tukutaka lang ninyo si Brad Tonton og ni Boss Pogi Humawan. Kailang ha sound system, mas nindot pa sa gigamit niya sound system atong concert sa Eraserheads. Ha? Wapo kaayo. Una nga, thank you kaayo, no? Okay. Wow! Basta kay lipay ang mga taga San Antonio. Simple ra kayo itong pista ragod. Yan ang inato lang pista, pero murag nahimo siyang kanabitong bunga nga kapistahan sa San Antonio diya sa Rojas Street. Patabo man to ni Lex Cagas. Siyempre, suportaan siya sa iyahang irpat, no? Ang atuang pinalanggang mayor o siyang irmat, ang atua pong pinalanggang City Councilor Liza Cagas. Nahimong bungga ang pabanda. Tulo ka banda gutong nanugtog. Pinaka-the best ang sounds and light. Mato'y paka kaayo. No? Salamat yung kaayo sa inyo. Bro Alibon Saripada, belated happy birthday di ay kang kuhan po do. Sir Bag Saripada. Belated happy birthday, Sir Bagyo. Asa ba ito? Happy birthday! Ayan. Ano pa yung mga nag-birthday karon? Sa ganit ang adlaw ron gani. Adlaw nga Martes, sa pizzaha ron. 20. June 20, 2023. Happy birthday. Og belated happy birthday po sa kuang bugoy si Kurt Liam Nakwa. Happy birthday! Salas Rigor, good morning. I think nagsudong po nato ang acting barangay captain of Barangay Zone 1, J. Medina. Sa Barangay Zone 1, gusto sa ilahang team, safe ka. Tiyaw mo na ilalim. Ha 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 ha. Musit ka. Wow! Ha? Musit ka? Awa na, maninood. Okay lang kuya, salamat kay dili gyud minimo magkalimtan ni ate. Di gyud malimtan. Safe ka. Tiyaw mo na ilalim. Awa na, maninood. Kaning mga unting. Morning, Wad. Nagpalibak, nagtanaw si Uncle Goryo. Lamat po sa pag-imbita o sa pag-interview sa kuha kagahapon sa imuang programa. Uncle Goryo. Atong palakpakan. Ay, happy birthday. Happy birthday! Palakpak. Good morning, kagawad Mike Nakwa, mga kaugpong. Gikan once again ni Bro Tonton Hineroso. Good morning. Shoutout sa TLC Company. Later sa mga gustong mag-installment, i-PM lang ninyo for discount. Look, Agent Gurnes. Agent di ay, dili day tag-iya di ay. Abi na ko owner sa TLC Company. Agent di ay, si agent si Gurnes. Paitalang ninyo Gurnes. Okay? Mercy Dondoyano, good morning. Kang Caballero Gaan, God bless po, good morning. Mento Rosales. Sir Mike, may buntag po, o kang Steva Labad. Alright. Sa tanang mga nagsudong karon,
maayong buntag kaninyong tanan. Padulong na siguro I think si Kagawad Boy Bastatas na siya mga ipabuhagay o mga tagna. Na. Okay? Kaming na. Di na kay para sugdan na nato ni. Magsugod na ta. Ron Dakbayan. Have a blessed night Tuesday, Mike. May buntag pod. Good morning, Ma'am Steva Labad o kang Dolorosa Tugunon. Good morning. Okay. Mag-una-una na ko din boy. Mag-una-una na ko. Ron Dakbayan. No? Alright. Sige. Ay, dala na imong kape din usaban. Dugay mo. Wow! Akong pagtimbaya ka, Teresa Davao. May buntag ni mo din na, Teresa. And to Maria Zerep. Pwede mag-plug? Sure. Okay ra na. Di yun basta-basta ning akong zone tong Kagawad Morning Wad. May buntag po ni mo din Angkol Goryo. Buntag ni mo din na Kolgor. Okay. Isa dito sa mga pangutana ni Angkol Goryo sa iyahang interview sa kuha kagahapon sa ilahang sibihanan sa Pool Radio. Maotoy mga pangutana alang sa tanan. Dili kay ako alang. Katumoy gwapo nga mga pangutana alang sa tanang mga mukandidato karong taliabot na barangay and SK election. Gwapo kay mga pangutana nga angay tubagon sa mga mukandidato. Naatoy pangutana dito si Angkol Goryo. Ngano man daw nga muhimo man daw ka sa mga butang nga pagtabang? Simple nga pangutana pero nagkamamo kog tubag ba? Wow! Kana bitong sayon ra kaayo, basic ra kay nga question. Pero kung tinud-anay ang imuhang pagtubag, dili na sayon. Ano man? Sige daw. Kining motabang ka, dapat matinabangon yug ka. Akong bot pasabot mo ni. Manaa may eleksyon o wala, mutabang yug ka. Manaa man ka sa posisyon o wala, mutabang yug ka. Maunay mga tao nga matinabangon. Napagyoy punto pagyod. Nga buot pasabot anak nga question. Diha ni mo makita mga kaigsuonan kita nga mga butante nga ang imo di ay gibutaran o gisuportaan sa pangutana nganong mutabang ka. Direct to the point na lang nato ni. Mutabang gud oy kay eleksyon man. Awa na, maninood. Mutabang gud oy kay mangita gud tagboto. May na lang katotong mga natabangan. Mutabang to nato, mubutar to nato. Para magpabilin ta sa pwesto. Magpabilin ta sa to ang pagkakapitan. Magpabilin ta sa to ang pagkakagawad. O di ba kaha sa pagka-SK chairman. Maunang mutabang ta. Pero dili man na mao. Di ba? Dapat kung mutabang tungod kay ikaw matinabangon. Dili mag-agad sa panahon, maduol man ang eleksyon, manaa may eleksyon, manaa man kasagahom o wala. Sama sa pagtabang nimo sa imuha silingan. Dili man kailangan politiko ka para naa kay kasing-kasing sa pagkamatinabangon. O ang imuhang ikaw walang-wala ka pero ang imuhang silingan mas labing walang-wala. Ikaw wala kay kwarta pero at least na kay gikaon. Ang imong silingan wa gyud kanon, wa gyud sudan. Di imong gitagaan. So kana mo'y matinabangon. O kanang klase nga tao mao'y mudagan gani na.
Kanang klase nga pagkamatinabangon, maog yun na'y pinakanindot nga pilion. Di yun nato na sayangan ang kapanahonan isip mga butante nga naatay makita. Nga usa ka kandidato nga kabalutang daan nga sa wala pa na ni apil o ni intra sa politika, manggihatago na gyud na. Mo na giingon ba nga dili man ko dato, di man ko kwartahan, pero manghatag kog na ako'y ako. Ron Dakbayan. So kana nga batasan og kana mo'y magpapili, mahibal-an dyan ninyo nga naa mo'y kaila. Nya ingon ana kamatinabangon, manggihatagon, labi na sa katong mga mas labi ng inahanglan, o nya mudagan og kapitan, mudagan og kagawad, ayaw gyud ninyo nagpakyasa. Ron Dakbayan. Awa si Brad Joy, June 09, may buntag kang Marisa Orbita, og ni Ma'am Joy Judilia, tabangin ko wad, wa ko'y bugas, wa pagyud ko'y bayad kuryente, wa po ko'y sudan. Wala tanan? Awa na, maninod. Labihan naman, anak. Parehas ane, o nag-comment magid ni Ron. I-PM ko man ni Unya. Awa na, I-PM ko ni maninod. Unya. Mamili ta din ha, diri ba ko muhatag sa bugas o diri ba ko muhatag sa sudan o diri ba sa pagkuryente. Muhatag tag-usa din na. Bisag usa lang diha. Murag go ko sa kuan siguro, Madam Joy. Mugo ko sa sudan. Mugo ko sudan. Makaagi man ko ganderyaon niya. So, mugo ko anang sa sudan diha. Awa na, maninod. Diba? Ana na mga suking tigpaminaw. Pero kung ang tubag diha mutabang ka tungod kay hapit ng eleksyon, oy, magbantay-bantay mo ana. Nanay Nene, magbantay-bantay mo ana, Sir Kate Leo. Kana bitong mulihok lang og angat ng eleksyon. But-but man na. Bakak man ka na. Diba? Matod pa ni Pastor Luni Pasko. Ako'y bahala sa bugas, wad. Nanay bugas, Ma'am Joy, Ma'am Joy, Judilia, nanay mo hatag og bugas, Chismax. Diba? Awa na, maninod. Nanay mo hatag og bugas, ako ang sudan, pangkuryente na lay kulang. Okay? Tabangan mo karon, tagaan mo karon, siyempre mailad mo. Ay, dito ko kay ni tabang, dito ko kay ni hatag. Onya, inig daog, dili na pod makita. Hulat na pod mo tulog ka tuig, una mo matabangan. Una mo mahatagan og pagtagad. Magpaabot na pod tag tulog ka tuig, una tang isingisihan anang mga hinampak. Una tang lamanuhon o ilhong parinte, sa kanang mga politiko nga surambaw, kanang mga politiko, ya kana bitong, bisag dili ni mo tawagon mo dool, kusog na kay managad. Ang pangutana, magpailad pa ba gihapon ta? Ron Dakbayan. Tagaan kag pagtagad karon, tagaan kag bugas karon. Inig butar nimo kay nailad ka, tulo ka tuig na pud nang mawala. Ron Dakbayan. Di na pud na managad.
Lisod na po kay na doolon. Mana Mike, ikaw Mike, sa iyong kadoolon, wa man tay choice kay makitaan man ta nila nagprograma man ta sa radyo. Dili man gyud na kanang maatngan man gyud ta sa ato ang mga kaigsuonan. Parehas karon na napoy nag-atang sa gawas. Okay ra na. So usa na po siguro ta sa mga visible nga barangay official. Madungog sa radyo, kay media man ta, makita social media. Kabalo sila asa ta magprograma, so kung na sila ituyo nato, dali ra kay tang adtuon. No. Parehas karon katingog ta sa Radio Digusenyo. Kabalo man sila sa Magsaysay Street ni. Human ani sa Charm na pod, o dito na pod ta sa Charm sa Rizal Avenue. O di. Mo nakabalog yun na sila asa ta dumdumon. Okay? Pa-shout out din ni Kuya Mike sabay Barangay Lungag. May buntag ninyo din na sa Barangay Lungag ang nagtimbaya si Jana Unting. Alright? Ako bro, maski dili ko mudagan sa barangay sa ako ang makaya mong tabang yug ko. Mo na nindot. Samot nagsama nimo mudagan ka. Mo na nindot ka ayo. Good morning, Idol. What? Happy Tuesday. Gikan ni Cyril Gringa, Castillo. Belated Happy Father's Day. What, Mike? Gikan ni Princess Ramona. Lama, thank you. Nanay Nene, good morning. Gawad Mike Nakwa. Ingat lagi, sir. And God bless. Salamat po. Salamat kayo, Nanay Nene. Kumusta man ang ulan diha kagahapon, Nay, sa kuan? Sinawilan? Musta man? Okay. Mauna god ang kuan, magdili god ta di ta magpailad. Kung tanaw ninyo dunay incumbent nga tanaw ninyo bisan paglayo ang eleksyon, maduulan ninyo, makita ninyo, masampit ninyo, mutabang nato, ato gyud nang ipadayon 100%. Ha? Paminaw mo kay 232 taga-barangay diri sa ang probinsya sa Davao del Sur. Kanindot na lang anang tanang barangay sa lalawigan sa Davao del Sur, including 26 barangays Digo City, malimpyuhan na to ang barangay. Ang magpabilin kato na lang tarong, aperti paspasas kalambuan sa tibok probinsya. Kay sa barangay palang daan, wala na, hinlo na kaayo. Wala na ikatong mga opisyalis nga kanang may eleksyon. Limpyuhan na to sila. Ipabilin ang angayan. Wala na kanang mga opisyalis yung way mga trabahong paabot lag honoraryum. Limpyuhan na po na sila. Ipabilin ang angayan. Ana ramang yun na. Ron Dakbayan. Diba Johnny Hibaya and Roy Impuerto? Si Kagawad Joyme Susmeña II. Mo ni mga angaya ipabilin. Ang problema sa uban na mudagan, magpasikat. Ing na bro, ang binyo sa Radio Digusenyo, kanang karaang binyo sa radyo sa Swindler sa Kapa. Ha ha ha. Chisma. Maninood man po na si Kuan. Awa na, maninood. Maninood man ni si Sir Hinubiagon pod. Di ako bakla, kla, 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 kla. Di ako syokla, kla, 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 kla. Good morning, Mike Idol. Gikan ni Gagawad Susmeña. Ikaw maniwad, no? Nausa man imong profile. Alright, di na to nilanganon ha. 38 minutos sa paglagapak sa alas 8 sa buntag. Kaya nisgutan ko ganina nga nasa pool ang ihang tarak-tarak dito sa Awa na, radyo maninood. sa pool. Nasa to ang amo ang masibihanan mi. Nagsunod may programa ni. Pero guess na ko siya karong buntaga. Kay gumikan na grabe na ang ilahang gihimo karon sa Team Medina. Kana maning kini si ato ang guest karon. Kuan man ni siya kanang karon. Kuan ni siya exempted ni siya sa kanang moingon tag mulihok lag eleksyon. Mulihok yun ni siya kay karon pa man ni siya sugod.
Ana, so exempted na siya ng mga issue nga sa mana nga may eleksyon. Kini kay mo pa'y pagsugod ini. Nani siya sa Team Medina. Slogan nila sa Barangay Zone 1, Digo City. Sa Team Medina, Barangay Zone 1, gusto nila safe ka, Barangay Zone 1. So nakaroon sa tuwa si Bianan atong may nabi. Shoutout sa daw mga TMC Debe. May buntag sa inyo din na. Gikan ni May Yang. Mayang, good morning sa inyo din na. Sa ato ang mga enforcers. O ilabi na sa ato ang head na si Sir Aristides Tiding Kapuyan. Alright, please welcome ladies and gentlemen. Kini, na yung mga pasabog niya. Nani siya yung mga isgutan. Dili lang kay sa Zone 1. Nani siya yung mga tips pod, nani siya mga banat karon kay magpabilin magyud gihapon ang iyang pagka-media personality. Dugay ni sa dugay ni sa Dakbayan sa Davao na himo reporter. So kumbaga na umol na gyud ang baruganan ani. Murag nagyoy mabanggaan ron sa mga komentaryo ni Boy Bastatas. Right. Dahil lang microphone unsay number na microphone na? Number 2. Ayan. Okay na. Good morning, Mike. Mayo buntag, boy. Mayong buntag pod sa imuhang mga viewers live sa FB page sa Radyo Digosinio o sa personal account ni Kagawad Michael Mike Nakwa. Sa tanan nga mga laminaw, mayong buntag nagtanaw sa atong live pod sa akong personal live, mayong buntag. Nag-live po ka diha? Mga Digosinio, siyempre naman. Ayan, di basta-basta. Pero ang tarak-tarak gahapon nasa pool. Napakay ang atong tarak-tarak. Napakay. Okay lang kay katangaan sa sa tarak-tarak. Sa nagdumala. Waday ka gigay og tarong di ay sa tong amigo di ay nga CEO sa Radyo sa Pool di ay si Angelo Camicon. Na may tunok tong ihang pag-guide na Maupod. dako kay taas kay nga bakal, Mike. Basig na kasuko to nimo. Awan. Alright, so boy, since ikaw man ang ako ang guest karon, Sir Mr. Molero, good morning. unahon ako ang Zone 1. Kang Ma'am Adeline Julie Murag init Molero. na ang Politika diha. politika din ha. Yes. Kay tulo ka buok nga Managanay pagka kapitan, amahan sa barangay. Unya, Mm. naanay mga grupo, naanay mga line-up. Yes, nanagilan up, Mike. Pero ang nagpabiling kompleto karon diha ang Team Medina. Team Medina. Barangay Zone 1 safe ka sa 24/7 nga peace and order. Okay. Unya sipod ang panulanan sa barangay tungod kay ang among gibarugan mao lang ang pagtabang ngadto sa mga katawhan sa barangay Zone 1 ug pagplastar sa kwarta nga maadto sa mga proyekto. Sama Ayan, oo. sa gihimo ni Mayor Joseph Portitz Cagas. Okay. Kaganina naamanggoy nagka-chat na ako ganina ba nga na sir, lipay kay mi sa kuan. Diyan sa may bus Nalipay daw sila sa katong namatyan daw sa kurbada nga na ay Yes, nagluto og kanang binignit. Di lang ko sure kung inyo ha ba to. Kuan Mike, nakita mo kana mo ang pamilya kanang tawanan Mike kanang liburer lang na sa kanibitawng naghimog ice. Ang kanang namatay. Oo. Diya sa kurbada. Diya sa kuan kanibitawng adto kag biaw. Zone 1 pa diya? Zone 1? Dili na. Kugon na diha. Kugon. Diha siya nagtrabaho. Diya sa trabaho. Pero ang iyang balay, kurbada, sakop sa barangay Zone 1. I see. So inyo ha tong binignit. Kuan, nakita na mo nga last night daghan yun ang tao, bulog yun ang tao nga moadto dito ilang mga parente, ilang mga amigo ato, parente siyang asawa, ilang parente. So, ang giihaw nga kuan Mike, baboy, gamay ra gyud. O siguro mga 50 kilos. Di pa igo. Unya og kuhaan to kagabi panihapon, wala na sila kaunon karon mangod ang lubong. Buntag mang lubong unya alas 9 hapit na.
nag-inisyatibo na ang grupo sa Team Medina. Inyo hato, Oo. okay. Mayo siguro ani amot-amot nga magpa-aros kaldo ta. May nalang ba pugong-pugong ba nga Oo. dili in taon makuhaan tong ilahang gi prepara Mm. nga para pamahaw karong adlaw para sa lubong. Mm. Mato among gihimo na may dako kayong kaldero si Dexter Sukuhay kay siya manggod na ang kuan feeding program ni Mayor Joseph Cagas. Oh, Ay, si mga dagko Dexter kayong kaldero Sukwahi, mudagag kagawad, kauban nimo. Oo, kauban sa Team Medina. Hiyahay kayo, kay na ay ingon ana. Oo. Tigluto. Kami ani, wa man. Ah, Tigkaon uminom. hinoon, tigkaon. Mangutana ka kagawad Mike kung plaster na ba kayo ang Team mga Medina. kandidato diha sa Barangay Suanwan. Kami ang pinaka-plaster. Kami kompleto among team. Pito Pito kagawad. kagawad na may kapitan. Nya napod mi iski. Kana mo iske, kisa iske ninyo. Kuan apelido diha og kuan Ribaha. Ribaha. Oo. Parinti gyapon na nako mga Mari, kaliwat oo. og traya. Unya Mike kuan kining wala pa lang gi-present ang kuan kining gipakita na mo among iski kay kulang pa ang iyang line up Councilor niya. sa mga councilor. Okay. Pero ang among kaatbang Mike ang former kapitan katong nasuspended nga kapitan nga si Edgar Kapitan Dabo, Oh. naa siya'y 5 ka kagawad. Naiyahang gikuha, 2 ka iski. Okay. Laps naman ang edad, di naman pwede mo dagag iski. So, mudagan na lang og Mudaga na lang og kagawad. kagawad. Okay. Mga konsyal na sila sa iski. Mm. Onya, napo diha kana si Bong Piskador. Mm. Mo na iya mga line up, 5 na sila kabuk kulang. Kulang silang duha. Kulang silang duha. Okay. Kang ayan heron pod Oh. na kumplito na to sila. Mm. Pero medyo adunay bikil sila ni kuan Gisami Basister. Katong among iski chairman diha. Mm. Ilahang giwala sa grupo. Mm. So kulang karon sila og usa. But pasabot ani kana si SK Chairman Basister. Oo, Si Gisame Basister mudagan unta siya og kagawad, kaya di naman siya pwede mo balik og dagan na murag na overage siguro siya or humana yung termino baka. Humana yung termino. Alright. So, dito unta siya magpalinya ni Ayan Heron. Yes, dito ka ayan heron. Pagkakagawad, apan na ay bikil, unsa man na nga bikil. May mong nahibalaan. Kuan, katong araw na mo, katong last nga May 31, Mm. nagbikil sila sa kuan Mike sa pinansyal Mm. kay gina question ug maayo ni Kapitan Ayan Kagawad Ayan Heron ang budget sa iski. Mm. Kay dako kayo ang ilahang allocation ato. Mm. 300,000. Pero ingon si SK chairman Basister nga dili mo wala mo'y katungod ani nga tukion ang among budget tungod kay separate ta eh. Na amoy konsiho inyo ha. Naapod mi konsiho sa iski. Mm. So, ang pwedeng mo question aning akong budget ang amo rang mga iski councilor. Mao na hinungdan. Onya, nagduda si Ayan Heron, base lang ni sa akong kuan, dili ni pangintriga, kung nagsige mo siya duol kang kuan, Kapitan G. Medina. Si Basister. Basister. Okay. Tungod, siyempre naman, kay ang kwarta tuod na sa iski. Pero ang final approval sa inyohang mga activities nga himuon, ang kuan amahan sa barangay. Mm. Ah. So mo nang mag-abot gyud sila ni Mag-abot gyud sila. Acting punong barangay Medina. Ang So nasilusan? Nganong si Igdool dito, ana? Anong si Dool? Oh. Oo. Pero wala siya kabalo sa istorya nga dapat mangyud moduol ang iski kay kuan man ang kapitan may mo approve. Naay mga gi-present ang mga kuan ang iski nga mao ni among budget karong atong araw. Na-aprobahan na ni sa among council pero ang final approval ang amahan sa barangay si Jimmy Medina. Mao to nga kuan sige sila istorya kasi mga mayong buhaton nga mapabibo na to ang umaabot nga araw ng barangay Sunwan dito na nagsugod nga aduna na pagduda si Kagawad Ayan Heron mo to nga
kuan abot gyud sa punto nga tangtang gyud siya. So dili na nila dili na po kauban. siya pwede sa amo kay kompleto man mi. So karon asa man si Basister? Pero ipurso gyapon niya, dagan gyapon siya og Gawad. konsyal pero independent na lang. Mag-independent na wala na noon sa Dili line up. man po siya pwede kang Dabo. former Kapitan Dabo kay dili man partido. I see. Kagas mo ginayahang pagtuo kanang mga gisuportahan pod nga mga dagko nga mga politiko. I see, okay. So, klaro na tulo ka buok din ha ang magkumbati sa pagkakapitan. Yan na po yung mga line-up zone 1. Siyempre si acting barangay captain J. Medina, rito na grupo. Si katong na suspended, no, si former barangay captain Loloy Davo, kulang og duha. Kulang duha. Ay 5 sila ka buok karon. Oo. Og si Kagawad Ayan Heron kompleto. Kulang po isa. Ako lang pudog isa. Okay. So kamo Kompleto lang tato pinakakompleto. sila pero si Oh, kuan Basister mo Basister. na I see, okay. So pero independent na siya. Kuan akong nasagap nga balita nga kompletuhon na ni Ayan. Kumpleto na. Okay. Okay ra pod. So dirita sa pangutana karon kay naamang gyud-gyoy mga hulungihong mga istorya nga ang gipadagan sa mga kagas sa Kapitolyo o sa city. Gipadagan nila sa Jimar Cagas, ni Governor Ibon o ni Mayor Joseph Cagas na yung mga istorya nga si Ayan Heron daw ang gipadagan or napoy mga istorya nga si J. Medina ang gipadagan sa mga kagas. O, di ila sa natutopilon si Davao kay dito magito sa Abante. So karon unsa may tubag ani Boy kisa magigipadagan sa mga kagas si Medina ba o si Heron? Unsa bagyoy straight nga tubag ani? Kuan man god. Ang pag-apil nimo sa politika, Mike, nagkinahanglan ka og padrino. Mm. Ay para makabig nimo ang mga tao nga mudaog ka usana nga estilo sa mga politiko nga doon na kay dagko nga mga politiko nga mo indusar nimo. Mm. Pero pwede nimo na buhaton nga imong dadon ang gobernador nga ikaw ra ang nag-ingon. Mm. Si governor wala siya mo deklara sa mga tao nga ikaw ang iyang dadon. Ang deklarasyon magod sa mga dagkong politiko mao ni moadto ka sa iyang opisina, kauban ang inyong team, unya adunay endorsement. Mao na og adunay saying ngadto sa message ngadto sa mga tao nga kini ang akong gisuportahan tungod kay kining umaabot nato nga kapitan makatabang ni sa ako ang administrasyon. Diha makatuo ang tao. Pero kung ikaw ra mismo moingon nga ako ang gipadagan ni governor, ako ang gipadagan ni mayor, kung walay final nga endorsement, hirsi na tungod kay nagkinahanglan ta og delito, ebidensya nga tinuod ba. Pero kung inani magud nga sitwasyon diha sa among barangay, sa barangay Sonwan, nga karon ang team Medina gyud mao na gi-endorso ni Mayor Joseph Cagas, amo na gina-post sa Facebook, amo na gipahibalo ngadto sa mga tao nga kami gyud ang gideklara na Mayor Joseph Cagas nga nagtuo si Mayor Cagas nga dako mig mahimo sa barangay Sonwan tungod kay kining among mga linyada kasaligan ni sa barangay. Pero wala ni magsalig sa barangay. Gusto aning grupo nga makatabang sa mga tao diha sa barangay. Mao na nga kami gyud ang final nga giendorso ni Mayor Joseph Cagas. So nana na ebidensya na, no? Na. Nag-istorya na mo ni Mayor, kauban ang inyong team, nakapapicture na mo, gi-endorso na mo, giisa inyong kamot. Mao na to ang pinaka-concrete evidence nga kamo gyud ang gi-endorso ug suportaan ni Mayor Cagas. Unya dito nakuha na mo ang advice ni Mayor Cagas unsay mga estratehiya sa pagdaog sa politika. Unsaon nimo nga ma-explain nimo sa mga tao. Mapahibalo nimo sa mga tao ang imuhang tinuod nga buhaton panahon nga musalig sila nimo. Mo na mga tips ni Mayor Cagas nga gi-adapt na mo nga maoy among buhaton karong umaabot nga kampanya, Mike. Okay. Karon pa lang gali, wala pa may kampanya ron. Pero amo nang gusto
nga ipahibalo sa mga tao nga ang among kaagresibo sa pagdumala sa among pinalangga nga barangay Zone 1. Okay. Kay lisod man guna Mike nga sa final na nga pinili ay dito na ka magpahibalo sa mga tao nga mudagan ka. Ulay na. Dapat kung sa ingon pa si Father kanang Jewel Codilia, Father Juco, nga ang pagbuhi sa usa ka tanom kinahanglan nga mugamot sa daan. Pagamuton sa para buwilo ang Pagtubo. tubo. Oh, mo na imong ginahimo Mike. Nagtanom mi karon among bisag dili ko na mutuo ang mga tao nga ingon ana ang among buhaton pag-abot sa panahon basta ang amo nagpakita mig interest. Nagtanom mi, nagkuan ba naningkamot mi. Nag-effort mi para nga dakong ebidensya nga ang tao mutuog yun nga kami interesado nga mga lagat. Lisod man gud na nga kuan kanang taphaw lang final nga oras, final nga adlaw diha na ka mo deklara nga manerbisyo ka. Dapat mo tabang sa ka. Kini man kung pagpangalagad, kini man kung pagpatuo sa mga tao nga interesado ka mo tabang, ang imong dedikasyon, ang imong presensya kinahanglan mabati na nila. Okay. So kini pangutana boy naa naman gyud ebidensya giisa na ang inyong kamot sa Team Medina, Oo. kapitan og kamo nga mga pito ka mga kagawad, giisa na ni Mayor to siyang opisina. So natuldo ka na ang mga pangutana nga na mga istorya nga mga si Ayan Heron kuno maoy gi endorso ni Mayor Joseph Cagas. So natuldo ka na nga ang tinuod niya gi-endorso suportahan ni Mayor ang Team Medina. Yes, Team Medina. Kuan na, Mike, kanang final na, tuldok kining na, kuan. period. kining dugo nimo, kuan magani, blood is thicker than water. Bisan pag unsa pang mga unos nga moabot, bisan pag kinsa nga mga tao nga mointriga, basta kadugo mo, blood is thicker than water. Dili ko mo to, Mike. Kining politika, si Joseph Cagas, na-prove na sa mga dagkong politiko nga makadalag yung buto sa Digos City. Makadeliver yung buto sa Digos City og mapildi yung ka kung di ka suportahan ni Mayor Joseph Cagas. Imagine, ang Digos City, ang registered voters na karong panahon na moabot nag 100, last na to, 122,000. Next year, karon eleksyon sa barangay, nanata sa mga 130,000 ang registered voters. Kita mo ay pinakadako nga registered voters sa tibuok probinsya sa Davao del Sur ikumpara nimo sa mga munisipyo. Now karon, kung mabikil ka ni Mayor Joseph Cagas, unya wa pa jud kay napundar nga relasyon sa mga tao diri sa Digos City, dako kayong posibilidad nga mamunbon ka din Ha? Munbon yun Awa na, Tinood maninod. Tinood na. Dili, akong pagtanaw, akong kuan ani Mike, akong basa ani, analisar na ko ani, dili pwede nga gubon ang relasyon sa inyong inyong kadugo sa usa lang ka tawo nga puro supporters ninyo. Kana. Alright. That's right, Diba? that's right. Oh. So, kani, pangutan na pagyod, boy. So, kung maunay basihan niya, klaro nga gi-endorso ka, pinaagya ng pagkatog opisina, giisa ang inyong kamot, na mga conversation, commitment, ana, so nahitabo naman na sa inyo ni Mayor. Nahitabo na. Dito ba kang Ayan Heron naapod ba yung ana nga nahitabo dito sa province? Nya, nanay commitment, nanay mga... Wala kuan lang Mike kanang istorya-istorya lang. So wala pa. No evidence Nya sila gyud nga sila gyud ang giisa o gisuportahan. gisuportahan. Ana man gud na Mike, si Governor Mike Cagas, former governor na to, SAPG, naniid po na diri sa Digos City. Na po na siya respeto sa administrasyon ni Mayor Joseph Cagas. Siguro, pwede nga moangkon ka nga ako akang gipadagan, ako akang kandidato, pero never nga ako akang iisa ang imong kamot. Tungod kay ang respect
sa isip kuan kining relatives o kuan igagaw pursusong igagaw. Pero okay na nga himuon ni Governor Mike Cagas ang atong subji sa mga tao nga dako siya pagdumot ba. Grabe gyud ang bukal kay siya tungod kay grabe ning tawanan ni wa gini magsuporta nako. Dugay na kay panahon nagsige nig pangdaot nako. Posible nga gi-endorser ni Mayor Cagas, posible pod nga kuan pod. Iisa pod ang kamot sa kaatbang ni anang usa ka opisyal nga modagan sa barangay. Okay. Nindot. So kini, lain pangutana, boy. Kinsa man ang mga kagawad nga nilinya karon kang ayan hiron nga mga higala ni Mayor Joseph Cagas o kanang mga nakatabang pod kay Mayor Joseph Cagas atong panahon siyang eleksyon. Kinsa? Akong nahibaw-an da Mike, supporters magina ni Mayor Cagas ang amahan. Pero I don't know kung ang anak ba nagpakita ba og suporta kay Mayor Joseph Cagas. Kinsa man si? Anak ni Arturo Sapanta. Mm. Kada lang isa. Kana lang isa. Oo. So on the rest, Wala. Kay kanang isa diha dati abante mi na karon naman nagkagas-kagas na. Si Ruperos. Ruperos family abante gid na sila. Karon na nagpakagas-kagas. Naana kang kuan kang kagawad ayan hiron. Si Cesar Albiula. Ang among kasamtangan nga kagawad nga karon ra pod magpakita. Karon na nagpakita. Style magud ana niya ni Cesar Albiula, Mike. Kuan, grabe magbaha ng bulalo. Kana bitang angat na ang kuan kining pinili ay. Uy, lami kay mga on. Awa na, Uy, maninod. Oh, pero ako di lang sige kumukaon dito kay basig iyahang daghanong bitsin. Ang style ana, basa na kay nako na Cesar Albiula. Nabasa na nimo. Basa na ko. Kay karon wala pa na siya magpabulalo ron. Kita-kita pa na siya panagsa. Smile. Kagawad ba na ron? Kagawad na karon. Ningon ang mga tao di sunwan nga magbag-o na may. Kay sila wala man gid sila magbag-o. Ang mga katawhan na lang magbag-o. Magbag-o og opisyal. Oh, so magbalbakwa na sila, di na sila magbulalo. Ayan na kay kuana, sumol na kay na bulalo. Balbakwa na. Awa na, maninod. Di ay? Abanti na si Mike. Suportahan na si former Mayor Piñas. Oy. Grabe na. Mangansyaw na sa grupo nila Ayan Hiron sa una. Nya karon nagkuyog na sila. Nagkuyog na. Oy. Nangay na siguro pasaylo. Ang ang ilahang katarungan nga kining among gisakyan, gi-invite ko ana nga ayaw adto dito kang Medina, kagawad Medina kay stricto daw. Dili daw kuno makadalag buto. Dirita sa kang Ayan Hiron kay sigurado na nga kining barkuha nga atong gisakyan dili na gid malunod. Tiaw mo Tungod na. kay tatak kagas ko daw. Pero akong giingnan ang mga tao, ang mga kagaskers, ang mga hugpong Negosinyos nga kining si Cesar Albiula, kini si Rex Piñas maoni nagsigig panaway sa administrasyon sa mga kagas. Ron Dakbayan. Tungod kay dili sila gusto nga mapildi ang ilahang mga amo. Mao na nga magsige kinig hunghong sa mga tao nga Joseph Cagas sa may mahimo ang nagmamayor. Alabo yun kayo nga suportaan ni Joseph Cagas na. Ibon Ronya Cagas. Wa magid na moagi purok president. Grabe rin siya magbugal-bugal, no? Nya karon Ni sakay sa barko ni Ayan Hiron nga nagtuo si Ayan Hiron nga suportahan siya tudo-tudo ni Governor Mike Cagas. Maniid na si former Governor Mike. Dakong posible ani Mike nga kining iyahang mga linya nga mga abantikoy ang mga kagaskers og mga hugpong Negosinyos ani kanang ludon. Oy. Boom!
Nga mubuto ani nila Mike ang mga kagaskers og hugpong Ligosinyos ang ilahang gibitbit nga bulpen dili moagi aning mga linya ni Kagawad Ayan Herod. Di napailad na mga membros kagaskiers. Oy, Mga- mga hugpong, napailad. O niya, kini, boy, dili mo kay nako matuhog yun ang kaning politikanhon diha sa Zone 1, pero ikaw mas taga Zone 1 man ka, so ikaw yung mas makatubag ani. Ang gigikanan ni Ayan Heron sa politika, ang gigikanan ni Jamie Medina, karon parehas man sila kagas. Nganong si Jamie Medina man og ang iyang team, kamo, ang gisuportaan ni Joseph Cagas. Nga, Cagas man po to si Ayan Heron. Di na lang po nato i-appeal si Davao, kay abante man gito. So sa duha, nganong si Jamie Medina? Una Mike, si Kagawad Ayan Heron wa magpakita ni Mayor Cagas sa diha nga grabing kalamidad nga atong gisagubang. Unang-una, grabing linog, kapila tagilinog. Nang hatag og ayuda si Mayor Cagas, wala magpakita si Ayan Heron nga, Mayor, diri ta Mayor kay diri napita naa dinhi ang mga grabing napiktuhan sa linog, guba kay lang balay Mayor, diri ta i-guide ta ka Mayor nga kay ako gay opisyal dinhi sa sa among barangay. Wala na nahimo ni Ayan Heron. Bisag Cagas ang iyang gisuportahan. Si Jamie Medina, mao magitoy magpaalig-alig. Nga kini si Jamie Medina, dati na nang nagkuyog nila ni Mayor Cagas, pag first pa lang, pag konsyal pa lang si Mayor Cagas, tulo ka termino, naa perminti si Jamie Medina ni Mayor Joseph Cagas. Mao na bagman sa unang panahon. Mao na driver pod. Mao po na sigig pangasaba ni Lex Cagas o ni Keanu Cagas, nga anak ni Mayor Cagas. Ingon si Lex, hadlok niya ng Kuya G. Kay stricto na. Tarong na. Basta makasala mi. Kung mingon si Kuya G nga, ligo na mo, kay ang lakaw taron. Ligo, dali gina silang Lex. Dili na bag-o kay Mayor Joseph Cagas si Jim Medina. Ngunya, mao po na nag-guide Mike nga Mayor, diring dapita mao ni ang epektado. Mayor, naa dinhi ang gipang COVID. Unsa may atong mahimo ani? Naa perminti si Jim Medina 24/7 ang siya mo chairman sa Committee on Peace and Order sa Barangay Sunwan. Believe ang taga Sunwan da Mike. Makita nimo si Jim Medina diha sa aduna pay klase ang Central Elementary School na ana kanunay sayo nagmata nag-guide na diha sa mga traffic law enforcer. Mo nay manawag sa taga-traffic nga anhi na mo dinhi kay naana ang ato mga bata mosulod na sa Digos Central Elementary School. Siya nay manawag ngadto sa mga tanod nga i-guide nato ang trapiko. Siya maoy kanang silbing kapatas diha. Sa matag adlaw nang ginahimo, dugay na sugod pa lang. Kuha na guna siya karon. Duha na guna siya ka termino. Last term na unta niya karon nga ug mudagan pa siya pagkakonsihal. Pero gusto man gid niya nga adunay kausaban ang Barangay Sunwan, mao na nga kuan siya, submitar siya kay Mayor Cagas. Unya si Mayor Cagas walay balibad. Ang gitimbang-timbang man guna ni Mayor Cagas. Mayor Joseph Cagas nga si Ayan Heron kung iyahang ibutang sa barangay dili sinsiro nga manerbisyo. Tungod kay karon ra mo na nagpakita si Ayan diha sa mga tao Mike sa tinuod lang naminaw si konsehal Ayan Heron, Kagawad Ayan Heron. Dito na nipuyo sa Mike, dito na siya nipuyo sa playa for how many years? Mga 2 to 3 months karon ni balik sa Barangay Sunwan kay gusto nga manerbisyo. Unya medyo duda ang tao ana kung inaana ang klase nga serbisyo ang imong i-offer sa mga tao. Wa kay pundasyon ug wa kay relasyon sa mga tao. Mao na ang hinungdan nga si Jimmy Medina Ang gipili. gisuportahan
ni Mayor Joseph Ortiz Cagas. Klaro na. Klaro na mga higala nga karon nadungog yun nato ni Boy Basdatas nga si Jamie Dina gi-endorso ni Mayor. Nadungog nato, nakita po na sa Facebook Nakita. na naman na naka-uniform pag gani sila ato. Ready na kaayo ang ilahang team. Karon Mike, karon sa Team Medina, hinay-hinay na karong panahon na nakatilaw og kaayuhan ang mga tao. Dili sa mga katawan sa Barangay Sonlo na patikim pa lang ni. Dili na mo pwede nga entuto tanang tao diha matabangan na mo. Katulang sang pinaka tabangan. Katong pinagyud ka kuan ba angay tabangan. Mao lang sa among giuna pero dili mabalaka ang mga residente sa Barangay Son Juan tungod kay daghan pa kayong livelihood ay hatag ni Mayor Cagas. Tanawa Mike, diha na to ma-prove nga si Jimmy Dina dako gyud kaayo ang suporta ni Mayor Cagas. Ngano man, karon adunay 300 na person, 300 ka tao ang matagaan na sa tupad. Diri na gipaagi sa amoa. Among gibahin ako adun ako'y 45 ka mga individuals nga mag-orient karon diha sa atong piso. Kang Ma'am Shihani. Sunod ani 300 man kabok gibahin namo sa kaming walo unya sunod mabulan nagyapoy tupad. Makaabil gihapon ang mga tao diha sa kuan Barangay Son Juan pero kanang pasensya lang gyud kayo kay dili magud nato pwede hutdon dayon. Kay gamay ra man kay allocation ang uban mangluod pero ayaw lang gyud sa gluod. Na kanang pangluod ihikling lang gyud sana kay ato lang tong giuna ang pinaka kuan gyud, pinakatabangan gyud. Kining livelihood 1,500 ka tawo ni. Alright. Si Kate Leo Hinubyagon nagkanayon din pero ako bro for Barangay Captain Zone 1 ayan heron ko. Matod pa ni Kate Leo Hinubyagon. Okay ra pod. Kay kini magong pinili ay Mike ko ani right to suffrage. Katungod nimo ang pagpili og sakto. Tama. Kung maunay imo gituan nga mas makatabang sa kinabag-ang katawan, subiit. Ipadayon. Pero ang among himuon Mike ayan hiron man na si Hinubyagon. Ang among himuon tan-awa ang basihan sa mga wise voters Mike kuan ang imuhang performance. Magbase tag performance og magbase ta og pinakasinsirong tao nga angayan nga dili mapahimuslan ang atong kwarta sa barangay. Imagine ang atong kwarta sa barangay mga taga Sunwan 24 million every year ang atong national tax allocation. Mao ba tawag na? NTA. NTA. National Tax Allocation maabot na og 24 million 2024. Dili nato na pwede nga ato nang isalig sa tao nga walay pagbati. Kanang kwartahan na buhis na sa mga tao gipaningkamutan na. Engon si Mayor Cagas nga kanang inyuhang ginagmay nga pagkuha og sidula dako kayo na og kontribusyon sa ibalik unya sa nasyonal nga tax allotment sa lokal nato. Okay. Alright, boy, bago ta mo tapos kay lapas na itong oras, napansin mo ko nako nga ni Bibo, mas ni Bibo ang katong gipahigayon ninyong araw ng Barangay Zone 1, kay bisad dili mo mga incumbent, dili mo mga opisyalis sa team ni Binina, pero naamoy gihatag nga papremyo sa mga parlor games, dugang kalambuan, ka-aligri o kabibo sa inyong araw. Kuan ang budget mangod ni Kapitan G. Medina 270,000 lang Mike. Yeah, moabang man tag mga bangko, abang man taog Sounds and lights. Sounds and lights unya ato kang sa barangay man tong kuan tong mga tent.
gibalanse ang tanan igo ra. Mm. Unya adunay mga parlor games nga magkinahanglan og premyo. Mm. Nakasabot mi nga mag-amo tayo mig tag 4,000. 4,000 times 8. 4,000 times 8, Oh, mga around yun. No? 32,000. 4,000 times 8. Dugaya pa rin. 32,000 na. Oh, kurang Motoy. gihuna-huna rin ako to ba? Botoy among di pa premyo. Oo. Pa premyo lang ito. So aligre. Bibo kayo. Naapay sobra, Mike. Napay sobra. Naapay sobra sa 32,000. Grabe naman na, Kay oy. gi-maximize lagi namo ang Oo. kwarta nga ang gamay kwarta kinahanglan nga magasto sa kanang kuan gyud kanang inato lang ba naa pa may nabilin nga gamay nabinlan siguro may atong mga 7,000 Mm. wala to na mo gipamalit og ber among gi-outing ang tanan nga mga pangsionaris sa Barangay Zone 1 Wow. gikan sa BHW Tanod, tanod lupon, katong tanod lang o kuan tanod lang og BHW. BHW kay mao magitoy ni apil og ni tabang sa preparasyon nya gidugangan lang kay napoy saving si kapitan katong 270,000 napa siya nabilin pod grabe gadaginot yun, no? Daginot kayo. Wag yun nagwaldas og kwarta sa, kuan, Oo. panudlanan. unya perting bibuhat to Mike inato lang tong budget pero grabe ka bibo Ay, nindot to, bibo to. ngalay kuan sunod ato nang ipaybalo sa mga tao diha nga ang ilim nun ibutang stiyan dili sa ulo. Kay ingos kapitan. Normal na siya. Okay ran. Why Ingon problema? ingos kapitan nga hangtod ta alas 5. Sos nagubot man alas 2. Ingko salamat alas 2. Kay manguli na punta kay katugon na Awa kay na, maninood. Joy Lamban, good morning. Sige. Ang Ching Chels Tito. Wala tay Good igong morning. oras mga sukitig paminaw. Salamat kayo, boy, sa imong panahon. Yes, salamat po kay Mike. Ganiha mo god. Akong pagtuo Mike nga wala lang gihapoy kuan, pwede wala lang gihapoy tingog nga ato radyo di Gusinyo, wala gidi ay. Pero pwede ra po ta nga mag-program sa live sa FB page sa Radyo di Gusinyo. Ayan. Okay, ahain naman to. Alright. Here we go. Manamilit tata Mike kay kuan Okay. ako nang gipaybalo ganihating, ako na nag-istorya na nako tanan, gi-explain na nako tanan nga kuan anang orasa dirita sa gym. Basta mao lang to, tumanon lang to ninyo kay nagprograma ko sa radyo. Karon taw-taw kita kits ta diha sa gym. Salamat kayo Okay. sa mga nagtanaw, mga viewers ni mo Mike sa ato pod nga personal account, sa atong FB page. Thank you kayo. Og God bless us all, latong tanan. Good morning. Daghang salamat kaubang Boy Bastatas ang hilabihan kangayan nga mamahimong kagawad sa Barangay Zone 1. Kauban niya din ha, way pabor-pabor ako parente si John Nakwa. Sa ngalan karon subok persa ito istasyon, yan lamang inyuhang higala o yanong magsisibya sa radyo. Kagawad Mike Nakwa o kini ang Ron Dakbayan. Ron Dakbayan. Dili dapat natuhi kalimtan Saksi kita tanan sa kalambuan Ang mundo na probinsya Ilado Bisaya sa salamat Sumuy puas sa pagiguma Traksura ang probinsya Napaday ng kalambuan Radyo Di Cosenyo Sigurado Everyday sa'yo sa kabuntagon Wala gilain niya pangitaon Kundi ang maananoy mong musika ug mga labas nga balita. May tambag ug mga pakatawa Mga pasiaw ug mga drama Maong paminaw na ug mag-ubanta sa estasyong ikaw kanunay una. 106.7 Radyo Di Cosenyo, hinhinata sa sigurado. Saktong balita dalit sa tanang pinalanggang nga katawhan. 106.7 Radio
descenso Juninata, ayaw nagduha-duha Basta 106.7 Radyo Di Cosenyo, sigurado Basta 106.7 Radyo Di Cosenyo, sigurado